Puti nga maayo mo kanta og binisaya nga worship song. May gala, reaction video na punta. Na-bless ko sa usa ka foreigner nga nindot kay paminawon nga nagdaig ug gamit ang atong binisaya nga pinulungan. Na-bless pud ko ani niya sa ilang ministry uban sa iyang asawa nga Pilipina. Ang ilang FB page ginganlan og Presley and Thea. Magwali ni sila sa public like sulod sa mga bus. Dayon pagkahuman nila og wali, manghatag din sila og sobre. Ang maong sobre adunay sulod nga kwarta nga ilang ihatag sa mga tao nga sulod ni adtong maong nga bus nga ilahang gisakyan ug giwalihan. Ali, ato na ning paminawon. At how I'm turned out.